Marcel, Marcel Restaurant. Murag bar na na. Mars, punta lang tayo sa Mars. Are na mo, are kay... Ang meaning na kay, we'll go to Mars and because COVID, enjoy life. Ha? Unsa to? The meaning sa Marcel is, we will go to Mars because COVID, enjoy life. That's why Marcel Restaurant. Kung dyan naman po ni Charlie sa YouTube, palihog po kung subscribe sa Please ilang... like, follow, and share my YouTube channel, My Heart Diaries Vlog. Oh, jagi. Bigits King Ayon, nako dire sa ilahang restaurant, mga mapasanaol, magbutanginan yung mga negosyo ni sila. Ang tag-iya ng restaurant, nilang kani si Joey. Unsa mo nilang bago nga restaurant unsa pangaon mo diri sa ilahang bago nga restaurant kay kinalamian. Dadara ang cashier di nga. Hello. O nagitujo kay basig pakapinan taog ka ng kuan ani sana sabaw. Hapit ra jud kuan. Self-service ako nung hinchat bayan sa gabiin ako. Self-service ako nung. Jadi ka kamera haya-haya ka jumay. Unsa gyawha kag taga-tanang taga-Bikyo ug taga-tanang nga silingan ani nga ani mo palit sa ilang bagong karinderya kay kinalamian. Wapo pag yun ang model. Wapo kayo ilang model kani mo yung model. Kani mo yung kanang gwapa po nga cashier. Stop, this is it. Ito pabutang nga sa kukaridyo. Lagi? Para makita ko ba? Ha? Dito na ka? Dito ko kay CN, balagara. Ito kay siya. Naku giprasi ka vlog. Jesus. Ani pa sa bitikan na sa una. Ane? Gawin pa man sa una. Haya, ilaw daghanan na mo negosyo. Kita ari mo palit sa ilaha kanang basta ari mo palit kay lami kayo pagkaon na mga lagi pagkaon. Apay buwak. Kung gusto mong ininit, dapat ininit. Tagpila po ng ininit. Tagpila po ng ininit. Tagos. Tagdos silang ininit. Our shift ko pa. Pa, asa mo ka? Dahil ang chip cook ko na Yeah, iyan. our shift ko. Our shift ko. Ay sir, mag-vlog-vlog sa kasi bagong restaurant. Okay. Salamat, sir. Kay gatsat-sat, may ari gabi eh. Ani ko pakanon sa diok man ako karon. Yeah, hi. Kung gawa sa ilang restaurant na po ni patahian, ato po kutik patahi nila, pinipalit. Ato po patahi sa iyang patahian. Ang tag-ida po kani ka kamera-kamera. Naghana dyan silang negosyo. Dali ta kumapit ganiha daghan man tawag kong vlog kay daghan customer. Bikyo Loiton. Nako sa Bikyo Loiton, dahon ihawhag ang tanan nga ari mo kaon. Kay gupin na. Kay katong pag-lockdown ani gisira man ni karon nag-open na sila. Gahapon ni sila ga-open sa ino. Zaman nang ani ra mo kaon ha. Free sabaw. Free sabaw kuno sa gabi. Self-service only. Chat si nga self-service ni kuno. Di mo na sabaw, di mo muhukat. Di ko na mo kasabaw, di mo hukad. Ano siya? Kadag ako'y mo hukad kay kanang hukot doon man. Lagi yung plano kang i-vlog-vlog na dudan. Please stay when serve. Kanang, pwede nalagyan eh, pagkanana, kanang, kuhan? Sige, kaya anim yung ako nag-duty na. Kami kali ilang restaurant. Ganindot pa dito. Sana, Marcel Restaurant. Murag bar na na. Mars, punta lang tayo sa Mars. Are na mo, are kay, anong
Marcel Restaurant. Kung dyan naman po ni channel sa YouTube, palihog po kung subscribe Yes, sa please iyang... like, follow, and share my Vlog. YouTube channel, Oh. My Heart Diaries Vlog. Oh, i-chat na, i-chat. I-subscribe na ba yan inong gabi eh. Kung tsaba, din ako, araw na po ko subscribe na yun ako sa dyan subscriber. Kung paano yan, ianig ka ng YouTube. Kung dyan, uli na ko kay kalubato na ko. Salamat. Bye-bye. Bye-bye! Ay, dito ko gikag Luiton. Kung dyan, bye-bye po. Kung magpatahi mo, ari mo, ani niya po, okay, maadyo mo tahi. Ani mo Please patahi. like and share. Oh. Subscribe his YouTube channel. Basig na kay YouTube channel po. Nagdaan, siguro po. Wala. Kaya mura ka kanta-kanta mo. Di ay daghan ka jud negosyo sila. Unsa maora to guys. Salamat. Bye-bye sir. Salamat.